Okay, para na makakita. Sige na, good, sige na, good ko. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, may punta guys. Sabi sa mga regular viewers, sa karon na nakakita ka na video. God bless po. Ha? May buntag sir. Buntag sa Ito may pamati. lipong lagi, hindi ko kalipong ba? Si Kalipong. Nyaway ko sugong tuhod ba? Dugay na lang ibate mga sumbro na simana ni. Babay na ay, nagsutay na. Mapatabang bitaw sa akong liga sa masawa nga. Isang tayo kabalong kuan. Wala pa ako nagpa-check up. Wala pa akong check up. Ako lang i-anhilan taka. Ang kanan ni. Buti din sa inyo. Ano akong ibate lagi nga. Sana all. Usahay gani nga. Hindi ko kalihog niya, way kusog ba? May kusog mo kamo. Kamo. Kini, pikul. Usahay malipong mo. Sana all. Laminaw ni mo mga pila ka porsyento na lang imo. Imo murag. Siyempre buta na to sa 100 kusgan. So asa ka di adapitan nga medyo kulang-kulang na imo. Nasa 40, murag 40 ba? 40% na lang ang murag nabilin sa ko siguro. Ito murag gamay kag maana na ka. O ba? Bintana ay karon kay nakaabot pa ko dili. Mo Murag ibati nga bro ang kalipong. lipong walay kusog. Wala ko sugang tuhod. Sa pag yun? Ang akong duda ni basi dili kami kanang ulcer o ni duhot ba. Mura akong duda ko sa musaka akong pandiri. Sa ka. Nay musaka dili pa nga lain ng batiyo. Ah. Ako itong ginan, naling kami. Unsa may mong gibatid dere? Mura sa kuto-kuto ba? Oo, pero unsa imong pangilan? Sa tiyo, bani ko tiyo, wa mo Mura ang pagbilang lahi po din Unsa man imong kang murag tadi kubaon? Wala. Murag busog ka, umakaw ka murag busogol. Sige na, ako pagkit ako niya. Yang kalipong muna ako ang kalipong mo yan wala siguro ko may ganun kainom ko itong gamay nga tablitas yung kalipong Unsa man tablita sa? yata rin mo gusto ko Tuyo, wala may tuyo. Tiya. Unsa ba gyud? Luwas ana, kalipong wala imtian, may kusog. buhay ko suka na Unsa ba gyud? mo na siya ako ni natin Wa na gyulain. wala na Ako na lang bala sa man. siguro Sige, taga ka sir. taga digos ko dili sa tinda playa na bali sa biyaw sa mama Ang kisa to nagkontak. Sa mo. amigo sa akong pa nasawa Mo dito murag sa nga. mga ilay Kaya sa kay ako sa panong klarohon. Hindi ka sa ko. Ako YouTube channel. Malamang nakakita siya sa akong YouTube, nakita siya sa akong Facebook. Tungod ani mga social media, ang mga lagyo makabalopod. Ana mo na akong YouTube. So ang kanimong gipamati, nagabasa ka gahapon gabi? Himasa habat punas ligo, inikulis balay. wala buhato na siya Dili, nagabasa baka na wala biya sa una. masa na O kanang kabeta magtrabaho, ay mangimasa ta kay hugas. Sa basketball sa una. Nagbilaw basketball. Kanay mong gipamati nga way kusog. Ay kanang wala kay kusog. Mo ni pas mo sa kusog. Dugay mabugo sa prisuhan doon. Nagabasa. O dili, na dati po ko na bilanggo ba. Bisbigi ko katuig dito. Ngayon no. Asa mo ka na bilanggo? Dili sa Davao, na Pikul. Sa mong kasuha? Nadamay ko itong karnaping ba doon sa aligo sa una. Lagi ka na murag makoneksyon ba mo. Nalagi na, sige lang. Itong usahay nga, sa kadugay na ko dito, ang kasagaran sakit dito, lumpo. Ma, Lumpo o maanak yun. lumpo. Kanya, biri-biri. Sagdan na. Biri-biri, oo. Pero na pa yung tabangan siguro, Na doktor. ko eh, may madala ka ospital na yun, mabuhatan ka, dugay pa man ka mga... Lugay pa mo ka, punluton, ano? Wala, matabangan tayo ka sa kwan. Mga kapwa ng bilang nga na ikabalong O, dito. kakabalo nga, atong nilutulutong bike. Saraman ng kaibalo dito. Minus po, no? Oo, Ikap-ikap na lang. yun na lang. Kanay mong gipamati, sir, sa imuhang ang kang kusog mo, ni pas mo sa kusog. Kanang, kung natuo ka or nakabalo ka ng pas mo, kanang nagaliyok ka, binabasa. Mo ni pas mo sa kusog, maduga na, antod mo, yung kusog. Mo nag-iingon mo malumpo, ulo, may kusog na. Ang una-una na mo kusog, pero ang lawas na to ay kusog. Nakatang ingon mong lipong-lipong yan, ay sangilan mo tiyan, mo ni kabuhi. Kaya mo kaon nga wala na sa time. Nagkakaon ka pero wala sa time. Kaya lagpas, ano bitaw. Sa sakad daw, kaduha mo kung kaon. Ano man? Hindi, kay... Wala ka ng buntag sa'yo, kape. Ano? No, okay na. Pwede na ko ipamahaw. Diretso kong kaon na na.
Alas 10, alas 11, dito. Ayaw ko ano. Dili na sa pwede. Mahino. Di mo sige tagkaon ko din, makaon dito kay bala ginagmay. Kamahaw pa niud to pag mainit. At panihapon. Kung napay budget, mamainit pa. Kung nadyo kwarta lang, ito ra ka masudlan. Dili kay marag pwede na ni. Pwede na ni kape, pwede na ni soft drink, pwede ng pan. Di na wala pwede karon. Pero pag maigo ka wala na, lipong gina. Builo lang ka ato nang ayon karon. Inom lang daghang tubig pod. Ano, tambagan ta lang ka sa mga samtang maghahilo ka. Kung ako, dili bignaw siguro. Dili bignaw ng tubig. Might lang, no? Okay ra man na sa kanya na lang magsamtang maghilo ta ka nag-explain man ko. Sige. Ang balay nimo nana ka tawis. O, aplaya jud ka? Aplaya ko. Nya, di bali ni sa Biaw karon. Ah, Biaw. Una ko sa Nakayama. Ah, Nakayama ni. basig na kay shout out sa taga Biaw. Kung naminaw sila karon, Ah. makita nila nga na ako diri nga nangaytabang si mo. Unta, maulian ako. Dili lang maulian. Maayo jud. Mga Okay. Kulang pa man ang naulian. Ayun jud. Na so ana lang shout out sa taga Biaw, si Sir gikan sa playa, gikan sa Dawis. Oh, di sa Biaw. Pero- ikot sa Nakayama. Pero sa wala pa nabalin ka. Una ko sa Dawis. Playa. Tinda playa. Tinda playa. So ayan guys, shout out kay Sir nung taga Biaw, no, likod sa Nakayama. Hello sa inyo, alam niyo na sa mga suki, dagang kong suki sa Biaw. No, nasa Sir Redre atong tabangan mamaayo. Iyahang ginapamati sa iyang kalawasan karon. Siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Pag siyempre sa karang manuol dire man ikamot ang mamaayo mo. Ito sa tamahin mo kay pahit kay natin ginapamati sa kalawasan mo. Siyempre shout out sa mga viewers. Ug sa karon lang kita nakita nga video, kung mahilig kong kay traditional hilot, please subscribe. No, i-click lang bell button para updated ka sa kung gina-upload mo. Kadlaw, comment, like, and share. Comment lang mo guys, no? Comment, pangutana kung unsay pangutana kung labi na kabahin sa kay pamati sa kalawasan, nangtod karon wala gyapon mamayo. Nagkadiin-diin na lang mo kadto, nagpatambal. Try mo sa kuha basig makatabal ta. Comment lang sa mo kay basig layo po kay lumalay. Ayan. Yung ganahan mo magi-friend sa kuha, na ko'y Facebook Eric Hilot ang traditional. Ayan. Taga Digo City ko guys. Shout out sa top 3 countries viewers. India, Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat po. Sa lahat po ng mga OFW, I love you guys. So ayan, maghilot ako. Okay, para matabangan na nato si Sir shout out po taga Biaw, Digo City. Love you guys. Ay, yabuho na pula nimo. Kira. Wala na Oh, ko. ano sa kaso tagbe? Bawal gusto yung stress mo. Well, muli mala. Direct ko no, so direct. Dalito ko na tao. Kuyog ni mo nag-ingon. Nga, dali, hilot. Oo. Asa mga ka na imong kuyog, no? Wala ako na isa. Tulog na tabi, tulog na. Tulog na. Say. Tulog na. Say. Ay, wala gigihan. Sige, tinapangalan. Aldrin Lopez. Pangalan lang. Aldrin. Aldrin. Si Drake. Si Drake.
Ikaw. Yo. Sino? May magkwanta, may magduyan. Gamay. Oh. Lo. Mahal ka nun. Taon. Ha? Baka, sa sintiyan nun. Grabe na ikaw, gutom na boss. Ano, matumba siya. Wala kay kawan ba? Lupan pa kaano. Bilang. Wala na. Ako lang kayo. Kaon, ilis na ulo. Tunang rasa ba? Sa mature kalipong ko na, kaya di kang kaon. Buhi na, isa na. Sige na. Inom na kakape. Sa'yo, inom ni mo rin ang lawa. Kape ra? Nagtanda ko sa mga po dito. Tidak ka? Bata mang. Gulang na yun, kwinta na. Dali, ilagay. Ha? Uy, Bernes, Beron. Si Drake! Uy! Buwang nga tani, boss. Ano? Padong magkita ni. Poyo! Ingon ko, Poyo! Kapoy kay kong laba, bantay na po bata. Ano eh? Bata nga lihukan. Bata lagi nang lihukan. Hala! Ma! Ba! Ang baba, tulong na ang baba. Tulong na. Tulog ta, tao taguyan. Ugaw! Ugaw! Hey, Maya, ang tawag ka say. Sabi. Ulo.
Ang unikan na niyang fluorescent. Langkat yun na, guba. Nog, binog. Ano tong duyan, oh? Pagtuloy, kasi na ako maglaba. Ako. Ang apo ko. Ay. Ano na? Bye-bye. Bye-bye. Ano ito? Lala, masukat si mama. Lahila. Wala. Wala. Tulog. Hindi na siya pwede mag-service mo. Pwede. Pwede. Hindi na siya ang tawag ng mag-service ba? Kanya kay mahalan man. Ha? Mahalan. Sila po. Kung ano diha mo sa biaw, Hindi, yan lang sa playa. sa playa. Asa dapat sa playa? Hindi sa may, dapat sa may pao. Sa may luna. Ah, 500 lagi. open service. Yung itong awaan. Open service. Kanyang service lang. Siya nag-bootcamp na. Nag-bootcamp na sa lab. Asa asawa to sa brot? Ang pinag-link na kanyang kuwan. Ang ako nagpunta. Meron sabi. Meron dito na sa uy. Uka na ba? La. Ang bibi say say. Bobo. Bo. Di ba ka mainom? Sa una ko yung undang na ko. Undang na. Bago ko undang. Ano din, mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko kay para mabalaan mo, para ma-share nimo sa inyong mga kaparentihan o mga kahigalaan,
Kani diri mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Kalimot ha? Uric acid, kani sugar ha? Mo ni pinakabugat nga duha ka klase nga sakit sa tao. So kani uric acid, na diri ang sigarilyo inom, kani soft drinks, kape, juice ha? Kung asang kusog, mo ito maigo ha? Sigarilyo wala. Ito na ron. Sigarilyo. Wala na ron. May gundang na, kaya mayo. Noon, lugay pa mo po maningil. Yung maningil sa'yo, kamay ha? Kani dire, kung di nato ni bungkago ng balay-balay, magkadugay ane, bubugat yung tiil. Bugat tiil, dili na sa bugat yung dili, wala na tayo kusog ha? Lagi gamay kayo. Mabungkag tayo ng upas mo. Hulak mo din ang kusugan eh. Sige, Gino. Natulog na nga pa ba? Natulog na nga pa. Hilot.
Tagamay, tagamay. Nani hindi naghilot na hilot. Ikaw, dito ka. Kuan, kung magkuan na siya di, kung magkuan kung service di, kahit. Ah, 1000 ang kaling kung service. Ah. Ha? Wala ba ito? Ano wala? Kita. Ngayon dito na ako dito. Tulog. Ah. Padala. Buwata ko. Martes lang na. Tingnan ko. Pagtaon na. Grabe, gawas ng tubig ng gawas, boss. Grabe, panot mo lawas. Grabe daw, panunod yan daw. Yung tubig ko. Ito raw, makita ko yung muti yan. Pero, ay, makita ko yan. Ay, makita. Ha? Wala, oh. Patanawon ta ka. Sulod, good. Ah. Ayan eh, ako, yes na. Ayun, Pas mo man eh, pas mo kusog. mas ganyan ka mo pala nalita, pre. Nagising kayo na rin, oy, nakakita ka nagtrabaho. Oh, sige lang. Sige lang. Sige lang. Saan mo lesudan niya? Bakit kami ko na mamainit mo yung ka ba? Mamainit ka Ha? Law, uy na law. Ah, may mamainit. Wala sila Ano nagulay. yung law, uy, boss? Nga di mo na pwede siguro makakuha yung bugnaw ni. Nya? Pansit pinalutaw. Nya? Oh, grabe tubig ko, lawas oh. Ha? Ano lawas ang tubig ko? Lumi. Ang tubig siyang lawas, di ba? Tanaw di, Lawas, oh. gatubot di. Opo. Kami Order panot, ko isa. natikom. Bilang order, ana. Oo, nag-awas Lawas, ayan tubig di, oh. Ang singot ni, dagko kaayo. Isa lang. Ang yan singot, di ka gawas. Ulot. Da nang. Di, nagtubig ang yang lawas di, oh. Murag nag-jogging. Nagtubig ko di. Gaya pa nung gay. Oh, tanaw, oh. Aray. Ayun na. Panuhot na dito sa isuhan. Amo, Grabe, tubod to, nagtubod. nagtubod iyang lawas di ba, tanaw, ah. Wala mo tayo sa trabaho. Masakit siya yung tubig. Yan pa muli na ako. Oh, mo gani ang panuhot niya ba natingob yang panuhot. Nya pila ka adlaw di maligo, tulo. Action na yan, hindi ka lang po din mo. Action ka lang po. Mo gani Isa no. ka lakaw kay pasmado. Pasmado daw iyahang tiil. So, okay. Yan na. Madugay, bakol yun. Pag di maa-apsan, bakol yun. Lingkod-lingkod na lang. Amo lingkod na lang guyod aginos kibot. Nya sungkod-sungkod. Alam mo naka-live man din na di ana day. Ah, kisa mo nang gihilot ko diha oh. Kiblawan na. Sa ikaw na? Pag maghilot, ano, mabutang na siya sa YouTube. Ah,
Ana sa YouTube siya. Ah. Napunta sa YouTube, Facebook. Pwede na tanaw na dito no. Pwede, uy. Makita Search lang mo, Eric Hilot. Eric Hilot. Kaya sa iyo, Facebook, Eric Hilot ang traditional. Ha? Nasa right. Nagay sa live gani, i-live din niya, makita na pud nimo iyahang Sa kuan YouTube. sa YouTube. Eric Hilot lang. Oh, Eric, Kaya ako sa Facebook mo. makita nimo Eric Hilot na dito sa kuan. Ayun na dito. Saudi na. Saudi, kita po guys, ano? Kayo dyan yung... Di kaya- Facebook, Siya may nagpasa sa link sa ako no? Mo ba? Nagipasa sa kuha siya kontakan ni nga number karon ang primero ko na kontak katong 09300. Yeah. Oh, pwede no. Kita sa na. Hala ang pagtubag kay niingon mga wa man mi kailaan na manghilot ug kisa dai ni sa wa mi kailag kinsa dai kay ko lamang koy nagkuan di nga mo ni nambira kontakon. Yeah. So way manghihilot diri di katong isa. Hmm. May akong gitawagan amon to nit na may nitubag. Sa to malaag gyud ay. Abot niya sa Dai to. Dahil ito ni mong nadayal. Dili ka mo man kun yung gihatag no nga link ang number no. Abot niya sa Saudi di. Ha? Abot sa Saudi. Abot sa Saudi. Saudi mo na. Sa kanang nagtang informasyon. Kanawa na nambira, kana. Kanang ibabaw may una na kong gitawagan. Kani oh. Abot sa Saudi, boss. Kani una na Yo, kong yung Facebook, no? Okay. Kani 900. Lalaki. Mo maguna 105. Kani. Oh, mo man among number. Ay may natutubag. Oh, sige tawagi ko sa Bill Gates. tawagi ko sa tubag na to. Isa may natutubag ni. Ang kinsa? Lalaki natutubag puting pangatawa. Duha imong number? Tulo. Kaya na ang sikon nila oh. Ang primero kay 09300-355-105. Kana. Ang nitubag ani lalaki niingon siya nga halawa may manghilot na mo diri wa mo ko kailaan na. Kami rin magagunit alam mong number. Lalaki ang nagkatubag. Lahi guro to mga pinili. Kini gani. Lahi, kana lagi pero kung mga pindot si gusto mo kasi lahi ba isa na Pagdayal ni mo, ma'am. Pagdayal sa ipad. Pag niya kaya ako magining kutyan wala. Kaya ako rin yung tubag ka na mga kasawa. tawagin na ng bila, di ba? Ano, tawag naman sa kanina. Basta kaya ako diri sa mo ko last katong sa ubos na ini tubag mo ko ikaw ang Asa ilas, isang last. atong 17. Ito akong gitawagan Ah, ba? 617 lang. May tawagin ng 105. Gusto Tawag mo tawag sa ang kanina. 105. Tawagin daw, 105. Mo ginay-kun kaya na mo. Ginagamit. Pagdayal na mali. Dali lagi sa Ay, mali nag-isa ka buok. Ay, nagpas yan. Nawag man. Kang. Wala akong tawagan ng ha. Cellphone, mali kag isa ka buok number, wala na. Eh, gina mo, oh. Usap. Makadayo naglain. Wala yun, huwag mag-ilot rin. Nakasin na kon number ang isang buok. Ako yung siguro kang. Nasa English. Hindi, hayang ka sa, hayang. Okay na? Kulang na maroon kaon. Ako man din ay pamahaw. Okay, pamaha daw siya. Di mo samot kabuhi ana. Samot, Hindi pamahaw. samot ang kalipong. Sila mo, palitan taron. Kita tag Kapira gid ya. sabaw ka ng gulay. Sabaw nga gulay. Mo na malipong-lipong siya kay ang kabuhi. Unya way kaon di lipong gyud. Ngayon tag ka ng baskog, okay ra goy kaunay. Ya nabikil na. Iya ka ni Facebook eh. Ma-share lagi na. Abot ang sa asang lugar ba. Lupad na. Viral na yun ba? Asa ba? Hindi kinanangod sa Sa bahay. Gigos mo naman manihilot. Yan eh. Saudi ang butik. Sila pa nang yatag. Sila pag layo kayo. Okay.
Ganda ka may. Ito lang gigit para palayason tani mo problema. Ako ni ko ron. Piligo, ano? Piligo kapon. Tulogon dito. Da, kamu magbantay di lang tulogon, buhat mo na ako. Ah, Maglapi kayo ta, waton pagid ta. Yung kataod, duyan mo kataod. monthly final lies. Lusot yan naman Magic 5. Anak mo na boss, pulis. Ah, okay na mo diha. Kita. Ang taga Saudi pero nakabalo. Asam sa Saudi? Boss. Ah, eh. Ako sa Riyadh. Ah, Sa Riyadh yung pinagahilot. ah, Papauli lang kung misis. Kung ako di papauli, dito ka mahilot. lagi no. Yung papauli naman ko, dito rin ako mahilot. Ah, ah. Balik mo 5 days ha? 5 days balik mo. Profit sa 5. Tara, tara. Sa 1 naman taron. Uy, 5 days yun, nakapas na. 1, 2, 3, 4. Ah, karang Domingo. Pizza size na lang. Bakante mo Domingo. Masa. Mga kuwan. Ako kasi kaya basta ako dili ko kakuha na ng Domingo kaya trabaho ng Domingo. It's a dish boss. Pwede po. Para magbangay ko kung asawa. Tawagin lang yapon ko ninyo. Kung sibig mo kapin ng asawa. Gusto nga pang service dahil. Apa mabot? Wala pa mabot. Ah, mabutay. Ah, sige na, tawagin lang ko. Tapi di dungan lang. Pwede po. Hindi, dungan lang siguro na sila. Oh, mo gani. Pero Pwede bausa na lang ang kuwan ba? No? Oh. Pangutay naman